Gidasig sa Animal Welfare Group nga Bantay Hayop Davao ang publiko nga i-report dayon sa mga Animal Welfare Desk sa istasyon sa kapulisan ang mga pangpangabuso sa mga hayop. Sa interview sa Arman Davao kang Rovi Bolina, Bantay Hayop President, aron maaksyonan dayon ang krimeng ginahimo sa mga hayop kaysa magpabilin lang kini nga post diha sa social media. Let's not just end it on Facebook, sa social media. Let's go to the legal part kasi dili man na siya maundang kung wala kay buhaton gyud nga mas stronger action. Gipasalig sa grupo nga motabang sila kung gikinahanglan ng necropsy sa imbestigasyon ug sa pagpasaka og kaso ngadto sa mga responsable sa animal abuse. Dungan usab sa panawagan sa tanang pet owners nga mamahimong responsable aron malikayang mahitabo ang mga insidente sa kadalanan tungod mismong ang mga magpasagad nga tag-iya aduna usab tulubagon sa balaod. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.